Good morning, guys! Day 3 na karon gawa ta sa gawas para matanaw sa ilang pool. Ang baba, di paghang baba maliha kay aron lumi sa tug. Oy, amang sabot alas 6 adto na mi. 6:20 na. Late tag 20 minutes kay lami ka sa tug. Uy, init. Naghilo pa man sila sa pool, so maglibot-libot sa ta. Kaya sa tanan ng ilak. Kay mo na og ta. Wa ko kadag sa nina, buing. Sundoy no ang gidaghan nagdag sa nagkukuha din nanguha na kog t-shirt ni Jana pa may ija sobra. Nangilabot ra ko. Oh, kay dagham dayng na day mo imo man din na doble ka hamday mo wan. Buing nan sobrahan man. Sobrahas ka excited. Dagah man hinuon bilin. Mag-sunblock ko guys kay di pwede di mag-sunblock karang init ta. Init naman bukad og init. I'm going to wear my hat. Kainit na. Okay, let's go. Mani mga rooms guys sa second floor. Hi. Labay sa me. So dari sa iba mo guys, arang gibana-bana ni wato na heg ipad sa tareng mga murag lapo kapin. Naugta. Mao ni mga rooms nga under construction pa. 12 di ay guys. Dosis ang ibabaw gabos ning function na ni siya. Manig room guys. Nga ni porma sa gawas. Nami dari nagstay. Kanang ikaduha sa second floor. Diba ito yung mga hinayhay. So guys, since they're still cleaning the pool, we're not allowed yet to go swimming. So for now, I'm just gonna show you around. You see that building? That's the restaurant. And we're not gonna go there yet because it's just 6:30 in the morning and the waiter said the food will be served at 7 to 10 a.m. So we'll come back later. So guys, this is what I'm talking about. It's nice to roam around in the morning because everything's nice and peaceful. It feels like you own everything. So yeah, let's go check what else they have. Okay mga kagahi, mo pa dong tadaari nga side. Ganahan ra kong English pukining in the morning. Moingon nagbanaan sa basplorami mo mag nagiring. So na mga nipahats daring dapita. Kaning isang maka mo ram nigvilya. So, diri nga side guys off limits for day users. Di pwede dari basta-basta mo sud, basta wa kaning kuha og room. So, ayan na tagsud sa nipahatan. Awa na tag-unsay makita na dito sa tumoy. Okay, so mao ni si Ja. Bato nga maka, batong bantilis. Og wow, tinaw ka adyo ag tubig. Blue ka adyo tubig dari nga side. Di si Ja pwede sa problemado basig mo ikidin sa dari mula gubo. Bahalag daghang problema pag malipayan para kinabuhi magpadazon gyapon. Nice ka adyo tubig guys, kaya tinawas ka adyo pero seriously speaking, di si Ja pwede ikdan. Kay mabaw raman basin injag ikaw mabukulan. So mobalik ta sa villa guys, tanaw na tag unsay naa ni Ja. So nice ni si Ja guys, kini pilit pud si Ja sa bato. Oh, di ba? Sa unahan sa mga nipahat na pay murag gamay nga function hall at ang tanaw na gun sa pina didto. So kung naa ka diri magbarog guys, mo na imong makitaan. O, diba? Dagat. Excited na kadyo kumuti bugsok daan na kaya na mi maligo unja. Og dari pagka sa tuo nga side mo na yung makita na ihagdanan going to the swimming pool. Pero wa pa ni sa nahuman. Ilhan magkaadto si nga under construction pa. Inigabot ni mo sa unahan na apidan padung sa dagat. So mo ta sa dagat karon guys. Kaya pampod gi-serve ag pamahaw sa ato sang i-take time nga mo suroy-suroy dari sa dagat. So white sand gihapon dari sa Bugnaw Sea guys. White sand man jud basta anda. O, diba? Puti jud si Ja. Original ga jud niha di ni dolomite. So magkuris-kuris ako diri sa ngan kay giganahan. So mga jud ako dani jog dispensa sa atang mga sunod nga footages. Kay baw ko agaban na mahinumduman yung mga damages. Pero sa di pa na guys, luto kisi ni jog dagat kay grabing ko pa kaso. Tinaw ka adyo. Arapang kagwapa tanaw ng mga bato dias kilid. So basig matinga mo guys nganong daghan ning mga table dari mga trapal-trapal, public beach man gud ni. Pwede ra ka makaligod ni anytime bisag wa kay kwarta. Pero ato ka mo agi sa public nga agianan. Pero og napakay gamay nga tinaguan, pwede ra pa ka mo check-in daari sa Bugnaw Sea Resort kanang building nga inyong makitanda na mao na. Og pwede pud mo maligo diha sa pool. Ag nakalami pag mag-check-in kay kapudyo na ka, pwede ka mo pahuway. Pabugnaw-bugnaw pagkasud, unsa tanaw-tanaw pagka TV. Kaya may kwarto lagi, gwapo pag kwarto, ganahan pagka to paurok-urok. So mao din ni guys, agpurma guys sa pikas nga side pud sa beach. Di ba nice pud tanaw bato. Salamat, ay pud kadto rihang bana giwan-ubanan ko bisag di panis jakal akwanon kay aro ko nung di kumain tunsis. Ansay may kasulti sa resort dari nga gito ko sir. Nindot ko. Nindot ka.
Basig matinga mo guys nung na itom mga sagbot na just dagat kay og mahunas madama na siya. Pero ila man ning hinluan at nga lang magumahinlo iron kay buntag pang pud sa juna mga sagbot. Normal ra na siya basta anak ka speech na jay mga ingana imong makitaan. Okay guys, kanibalik pa mi sa room ganina because naghinlo pa man sa pool mo adto na ta karon mo tan-aw ta og nanabay food. Mamahaw ta because it's already 7:30 in the morning. Alang dito kinahanglan tuwaan kay og di mabuang. Hi, Chan. Hi, Ma. Kamusta? Okay, Ma. At ang ganda mo ngayong araw na ito. Char, ano bang ipangdudun mo sa yung fest? Charot. Normal, natural. Natural beauty. What do we have for breakfast? We have, sa set A, ma'am, is you can choose boneless bango. Boneless bangos is not available in Buwan. Pork tapa lang din. Sa set B, hot dog, corned beef, longganisa, and sliced ham. Oh, we have set C also for the di hingaon og luto. Pancakes and With rice na siya, ma'am. with rice gyapon ni pancakes? Ang pancakes ay dili, ma'am. Okay, so gahapon kitang gikaano kay set A man. Sit A. Oh, so we'll try set B. And my drinks will be juice. Masa nga, egg, ma'am, scramble or sunny side up? Sunny side up ang ganahan. Di ko ganag buskag lam itong tibuok pagyapon no. Oh my God. Oh my goodness. Thank you. Pwede rin may bulingkod anywhere? Yes, ma'am. Thank you very much. Good morning. Ay! Why are you pretty? What's your name? Chris. Hi, Chris. Igan sa mong Chris Aquino. Sangay ra. Gipang kapuangan na pud agkuan, gipang kapuangan na pud mga tao dari. So dara ta malingkod sa gamay rag table. Kani good for 4. Ano ra ta? Kay og malingkod ta tong daghaglin niya. Napan say mga undaghan. Daghan ra pagbisita. Okay, we will wait for our food to be served. And while doing that, I have to go to my Facebook, answer all your questions. Ang naka-nice mo good guys, say nga ni ka ng see-through ag mga wall. Kita na mo ag dagat ug ag swimming pool. Oh, di ba? So samtang magkaon ka, ganahan ka muhungit. Kailan may pag imong biyong tanawon. So mao ni guys tong breakfast for today. Grabe ka meaningful bisag itlog ra na og longganisa basta kauban nimo ag tawo nga imuhang gihigugma. Ilabi na og patugtugan kag paggerak-gerak nga music ag imong kasing-kasing mo apil paggerak-gerak. Mas ni samot pa jag hanggugma kay si undoy ka mo man pud mo amuma. So guys lami day pud maglagay enjo hanggugma mura pag malamdag. Kagilak. Hi everyone. Ready na ka para mag-swimming. Ibalik na nagang pangligoay kay wa man koy dalain. Namaman po siya. So, let's go! Diyan namin sa dagat guys, ug mga joke pasaylo daan sa mga footages nga makahanaan na mo sa inyo mga damages. Kahibaw ko nga sakit ka jo palandungon nga tuan na sa lain ka paaron-aron. Sorry na lamang gadyo sa mga single kay magpaarak-arak sa mga kwanggol. Hi guys! Namigilang dagat na rin kaya rin tinawa. You can see it out ado. Ninglot ka kasi smagol. Gusto na kay di na ni makatarengan sa mga gipang bidaan. Daghay nag-request sa una nga mag-kiss kuno mi. Di man ni na mabuhatan sa uyab pa mi. Karong namin dyan na mi, aw bahalag magpinaakay pirmi. Hi guys! Una kay mo ragarang ito mananaho. Alam mi akaduliguan nagulahang kuan dari beach dari ratinawa. Before ta muligo sa swimming pool kinahanglan mag-shower sa ta kinahanglan way mga bus nga madana to sa pool.
Lingkod raman dahil ni mura abi ko karang lauma. Guys, join the guys, birthday girl. Thank you. Happy birthday sa mga mother. Salamat. Mother Soledad nag-birthday karon. Di ba? Perfect for vacation. Ari sa Bugnaw si E. Dari ka tupit kay duha ra mong tail. Ato tripit ka pwede kay tulo man kinala to tail. Dari upat. 6 feet yan. Ito na. Swimmer gating pero waning tulen. Swimmer ang gating, naglakaw ra dai. Naglakaw ra. Oh, nice. Alright, everyone, nakailis na ko guys. Si Undoy, wapa ni undang. Ako ni undang na ko kay. Grabe ng inita, mga 1 hour ka na naligo-ligo dito sa dagat o sa pool. Karon guys is manghipos na ta because we need to go home guys. Si Bugoy, Loy Kaadjo. 3 days naming wa nagkita ni Bugoy. So, amazang uliun. Hipos na ko guys. Para inigabot ni Undoy, magkuan na raman siya. Mag-ilis na raman siya. Jamad to nami. Thank you very much, Maninay Alexi B. Tutor, our congresswoman in 3rd District. So guys, kung ganahan mo magpa-reserve daari or mag-book daari, just check the description box below. Kay na ha contact numbers nga injohang kontakon para gusto mong warhi. Mo-text ra mo na mo anha mi daana, reservahi mi og ingan na pwede pud mo order daan og food para nigabot dito na ra mo kaon. Aram hawa si Yo niya be. Handig tawin ni mo. Tawag. Jarang ner. Burak ro ako. Ambon ni mo luy-luy. Oreg amo ang mga basa. Dama ko plastic kaya ro dito nga tay kapudlo. Sorry lang po. Naman mapuswagan na dango gadyo po cellphone nimo. Ginaghawid ko sa power ng cellphone na akong god mo na mga tutuwa. Ang gas-gas naman o. Ginagamit na buka. Buwak pa siya. Wala kay singitong. Kato da eh. Naputruhan ba? Ang dragon ka, nagsamot ka. Tanak ka na LTO. Babalik tayo papilis. Kompleto mo ka. Panay papel lang ito. Bago pa magpinalit, kalusot pa man na. Bigyan. Muli na ito, balik ko sa sunuran eh. Ha? Balik ko sa sunod. Kano sa? Laban mo. Kano sa kang balik? Sunod, nanig lang tayo ko. Ano ko libre? Last! Ano sabi? Pizza, kaya rin timan na na. Nanay ko, sunod tuwig na. Oh. Sunod Napa, ni tuwig. birthday na ho? Ha? Napa, birthday na ho? Abot. Tapos ang pasigawan eh. Napa, birthday mo, abot na ho? Live ni mo? Dahil po nga bangayan na nabay So, na-enjoy ka? Lami eh. Para enjoy na, para enjoy ang gano'n. Nice ka, dari guys. Pwede dyan, sus. Kung pwede pala man, adlaw-adlaw, dahil na po dyan. Mamanghuran. Ay, mamanghuran, pagkatay panganay. Panganay, man kung natos anda pero kani. Hindi, paman na, kaya isa paman ako. Oon. Huwag mamanghur eh. Kaya sabi ko suday din. Toothbrush na. Hindi, nagda ako toothbrush na to. Huwag ko nang gamit sa toothbrush dani. Ingot, isa ko na. Hindi ko ibahala. Kung gusto niyo mo. Takay, iltew is weaving na rin. It's time to go home guys. Gimi ko naming bugoy. Gibilin rato namang papa. Ready na katong mga keycards para i-surrender na nato dito sa reception. Check out na this. Karon pa dyan binabot guys. Luwi lamas bugoy naghilak. Guy. Oo, dyan man ni mo. Arang kalata man na ni mo. So guys, kiniabot man may og alauna ngaan mi sa gawas. And mao ni among sudan. O, di ba? Ngaan sa gawas. O, nice pa ka mo ang background. Sa baas iro, oy!